Mayong gabi guys. Kani di ay nangaon mi nga ri sa carbon guys. Aming duha ni Carling. Kay gikan mi sa hospital sa iyahang igsoon. Nga si Dainoma. To ni ari mi sa carbon kay nangaon di ay mi guys kay gutom na ba. Nya samtang gahuwat-huwat mi ni Sheena. Kay ingon siya mo apa sa mua kikan siyang trabaho. Mauna ni guys, akong anak si Sheena, giyang bana. Nangaon na sila. Then kami magtanaw na lang mi. Kay busog naman mi, manami kaon. Dugay mag-isla nabot. Si mi ginuwat. Then iko na lang mi mag-vlog nila duha. Mangaon sila. Wow, kalami sa order sa akong anak. Oh. Kuan. Scallops. Sagol, sari-sari na pasayan, may tahong, may scallop, may mais. Wow, kalami ama, may pagkanay among gi-order ganiha. Sayang lami ta kayo oh. Laod kay itong kaon ganiha guys, kay nangano tambok kayong manok. Wa ko kahurot then akong anak ko lami kay sila tan-an lami kay lang sudan guys. And maura to guys, di na lang nako tas-o na akong pag-vlog nilang duha. Then kay napakoy buhaton dere napakoy paliton bas palitag butong kay Imnon na to ang sabaw guys. Dahil bye bye.